Maghiusa kita, pagsimba, pagday, nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maigsoon, maayong adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Niadtong milabay nga mga adlaw, daghan ang mga tawo nga ning-adto sa sementeryo. Kung pangutanon kita kung unsa ang nakapaagahat kanato sa pagduaw sa mga lubnganan, tingali ang uban kanato maingon tungod sa ilang pagbangutan. Pero adunay lawom nga hinungdan sa atong pagsigig bisita sa mga mitaliwan na. Tungod kay kita mituo nga wala sila mawala kanato sa hingpit, ug milaom kita sa umaabot nga adlaw diin mahiusa kita uban kanila. Isalig nato ang atong mga minatay sa mahiugmaong Dios, ang Dios sa mga buhi, samtang modangop kita sa mga pag-ampo sa halangdong Teofilo Kamomot. Mga liya usab kita sa makagagahom nga Dios alang sa proseso sa iyang kanonisasyon. Makagagahom o kanunay nga buhing Diyos. Ang imong grasya o ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Kamomot. Sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon. Makanunayon sa pag-ampo ug maghihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungkanan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad, papaubsanon kaming mga liupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among kipangayo. Nining bahina sa hilom atong ibungat ang grasya nga atong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Uban sa hugot nga pagtuo sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon, atong ihalad kining santos nga Eucharistia, uban sa atong mga tagsatag sa kakatuyuan o kining mosunod nga mga pangamuyo. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa ato mga sala
aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Itang tanan, nagakumpisala ko sa Dios nga magahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako og dako yamot, sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuya ko kan Santa Maria kanunay ang ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga aton Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Pagkadai sa iyang mga tao, tingin sa iyo na Ginoong Diyos, langit mong hari, Diyos Amahan, mapangagahon sa alam. Nagasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo, tungkol sa imo himaya. Ginong Jesucristo, tungtungano sa mundo.
magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, panalipdi kami sa tanang katalagman, hatagi kami kagawasan sa Espiritu, ug kaayuhan sa kalagog lawas, aron makatuman kami sa imong ipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Kini among gipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog-ariuban kanimog sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Gikan sa ikaduhang basahon sa Makabiyo. Sa laing higayon, may usa ka inahan nga Hudiyo, ug ang iyang 7 ka anak nga lalaki nga gidakop. Gipabunalan sila sa hari, aron pagpugos kanila sa pagkaon ug baboy. Unya usa sa mga batanong lalaki miingon, unsa may imong gilauman nga makuha pinaagi sa pagbuhat niini. Palabihon namo ang pagpakamatay kaysa pagbiya sa mga batasan sa among mga katigulangan. Apan uban sa iyang himalatyon nga ginhawa, misinggit siya ngadto sa hari, ikaw matadero, mahimong imo kaming patyon. Apan ang hari sa tanang kalibutan, magbanhaw kanamo, ug maghatag kanamo sa kinabuhi, nga walay katapusan, tungod kay nagsugot kami sa iyang mga balaod. Ang ikatulo nga igsuon, mauna usab, ang gikalingawan sa mga sundalo, diha nga gisugo siya sa pagpadiwalwal sa iyang dila, mihimo dayon siya niini, unya maisugo niyang gituyod ang iyang mga kamot, ug sa maisog nga mga pulong miingon siya, ang Dios naghatag niini kanako, apan ang iyang mga balaod, labaw kahinungdanon kanako, kaysa akong mga kamot, ug nahibalo ako nga ang Dios maghatag niini, nila kanako pag-usab. Ang hari ug sila nga uban kaniya, natingala sa iyang kaisog ug sa iyang kamahinangpon sa pag-antos. Human siya mamatay, ang mga sundalo misakit sa ikaupat nga igsuon sa samang mapintas nga paagi. Apan ang iyang katapusang mga pulong mao, malipayon ako nga magpakamatay sa imong mga kamot, tungod kay gipasaligan kami nga ang Dios magbanhaw kanamo, apan walay pagkabanhaw, alang kanimo Antioco. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Ginoo, inipakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Pamatia o Ginoo, ang usa ka matarong nga hangyo, patalinghugi ang akong pangalya, dungga ang akong mga pangamuyo, gikan sa mga ngabil nga walay limbo. Ginoo,
Malig-on ang akong mga lakang diha sa imong mga dalan. Ang akong mga tiil wala masayo. Mutawag ako kanimo, kay tubagon mo man ako, O Dios. Ipaabong ang imong dunggan kanako, pataling hugi ang akong pulong. Ginoo, iligpakita sa imong himaya. Mahimpit ang akong kalipay. Ampingi ako, ingog kalimutaw sa imong mata. Tagui ako diha sa landong, sa imong mga pako. Apan ako diha sa katarong, musudong sa imong nawong. Sa pagmata ko, maglipay ako, diha sa imong atubangan. Ginoo, iligpakita sa imong himaya. Mahingkit ang akong kalipay. Gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Hinaot unta nga ang atong Ginoong Hesukristo ug ang Dios nga atong Amahan nga nahigugma kanato ug naghatag kanatog walay katapusan nga kadasig ug maayong paglaom pinaagi sa iyang grasya, magdasig ug maglig-on kaninyo sa pagbuhat ug pagsulti sa tanan nga maayo. Sa katapusan mga igsuon, iampo kami aron ang mensahe sa Ginoo magpadayon pagkaylap sa madali ug magmadaugon ingon sa nahitabo diha kaninyo. Pag-ampo usab kamo nga ang Dios magluwas kanamo gikan sa bangis ug daotang mga tawo, kay dili man ang tanan may pagtuo. Apan kasaligan ang Ginoo, lig-unon kamo niya og panalipdan sa daotan. Og tungod sa Ginoo, misalig kami kaninyo og naniguro kami nga nagbuhat kamo og magpadayon pagbuhat sa among gisugo kaninyo. Hinaot unta nga ang Ginoo magtultol sa inyong kasing-kasing ngadto sa gugma sa Dios ug ngadto usab sa pagka mainentuson nga gihatag ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Aleluya, Hesukristo, ang kasaligang saksi, ang unang gibanhaw, gibuhat mo diri kanamo, ang gingharian sa mga pari, aron mag-alagad sa among Dios ug Amahan. Aleluya.
Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Lucas. May mga Saduceo nga miduol kang Jesus. Kini sila mao ang nag-ingon nga ang mga patay dili mabanhaw. Nangutana sila kaniya, magtutudlo. Nagsulat si Moises niining balaod alang kanato. Kung ang usa ka tawo mamatay og may asawa nga nahibilin apan walay anak, ang igsuo ni adtong tawhana kinahanglan mga sawa sa byuda aron manganak sila alang sa namatay. Si Jesus mitubag kanila. Ang mga lalaki ug babae niining panahuna nagminyuay. Apan ang mga lalaki o babae nga angay banhawon ug magkinabuhi sa umaabot nga panahon, dili na magminyuay. Sama sila sa mga anghel ug dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios kay gibanhaw man sila. Ug gitin-aw gayod ni Moises ang pagmatuod nga banhawon ang mga patay. Sa bahin nga nagsaysay mahitungod sa sampinit nga nagdilaab, naghisgot siya mahitungod sa Ginoo nga mao ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, ug Dios ni Jacob. Kini nagpasabot nga siya mao ang Dios sa mga buhi ug dili sa mga patay. Kay alang kaniya ang tanan buhi. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag kanatong tanan. May buntag. Sa dihang gibunyagan kita, nahimo kitang Kristiyano. O sa pagkahimo natong Kristiyano, na ay hagit nga nahilakip ni ini, nga mapakita ug mapadayag si Jesus diha sa atong pulong ug buhat. Ang atong mga pagbasa karon mga igsuon, magtino kanato kung unsao nato pagpadayag sa atong kinabuhi nga kita usa ka Kristiyano. Una, we have to be firm. Kinahanglang firm kita nga mopadayag sa atong pagtuo. Kinahanglan nga kumuingon kita sayop ang pagpatay. Dili maayo ang magbutang-butang og istorya sa usa ka tawo. Dili maayo ang manghilabot o di baka mangawat. We have to be firm in expressing that is wrong. Muna bitaw nga kung ato nga ipadayag yod ang atong pagtuo in a firm way na ay dili kayo ganahan. Na ako'y mahinumduman nga lyrics sa usa ka kanta, ang title sa kanta, Sa Iyong Mga Yapak. No? And the lyrics goes, sa iyong mga yapak, ako ay tatahak, kahit tigib ng luha ang linakaran mong landas. The way that Jesus paid for us is not a way that is full of happiness only. It is also a way of suffering. Because when we stand with the truth firmly, naagyudili kayo ganahan. Mauna ang naa sa unang pagbasa. Ang mga anak ni Barug gayud nga ilaha nga sundon ang balaod sa Ginoo ug namatay sila. Gipatay sila. But equally important also mga igsuon nga atong mga pagbasa usab nagtino kanato nga in as much as we have to be firm, equally important also, second point, we have to be gentle. Firm pero gentle. Unsaon kanino? We have to be gentle in our pagpadayag sa atong pagtuo.
Mao kini ang ikaduhang pagbasa nato karon. Diha sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Ang punto lang ni San Pablo tinuod ang kinhatong barugan ang atong pagtuo, pero nagkadaiya ang journey sa tagsa-tagsa. Nagkadaiya ang sitwasyon sa tagsa-tagsa munang kinahanglan og personal accompaniment. Mauna nga si San Francisco de Sales nagkaingon, we have to walk the way of peace. And the way of peace tells us that we have to be gentle in dealing with one another. Why? Because we really don't know what are the choices nga ilahang panukaran. Munang sa kanta sa prayer for peace ni San Francisco de Assis, ingon siya nga it's better to be understood. It's better to understand rather than to be understood. Muni punto ba nga equally important also we have to be gentle. Muni sa theology na gitawag og personal accompaniment. Muna igabot sa kumpisal ba pareha tuod ang sa. Pero ang pare kinahanglang tinuo niya, nagkadaiya ang rason nganong nabuhat sa usa ka tawo ang sa. We have to be firm sa atong pagpadayag. Ikaduhang punto, we have to be gentle. Kay mao man gud na ang gipadayag ni Kristo nga atong gisunod, o bitong gitawag tag Kristiyano, sa dihang gitaral na si Jesus padung sa iyang kamatayon. Niingon siya, in a firm way, not my will, but your will be done. That is firm. That is firm. Pero equally important sa diyan nagbitay si Jesus diha sa krus o gapit na siya mamatay, yun siyang giingon. Very gently, Father, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Jesus expressed the faith in a firm and gentle way. Kita nga mga Kristiyanos, musad na ang ato nga buhaton sa atong kinabuhi. Pagbansay-bansay ramang gini, diya sa pamilya, diya sa atong trabahuan, gisultihan kitang ipadayag ang atong pagtuo. We not only express it firmly, kay ang mahitabo, mahimong ta magfatig ta, dagang ito kontra. Pero ato kang istoryahan, ang tagsa-tagsa ka, maminaw ta. Mauni karon ang gitawag na tog synodality. Synodality ba? Sige, nag-story ang synodality, no? But synodality is painfully journeying with one another, dancing through their dances, singing through their music, bahalag yabag. Because in dissonances, sa musika pa, naagi mahitabo nga harmony. We can never appreciate resolutions kung walay panagbangga sa mga nota, panagbangga sa atong value system. And only in that way, we can appreciate the resolutions that we experience in life. Sa pagpadayon sa Santos nga Misa, giawhag kita sa pagpadayag sa atong pagtuo. O nga atong mga pagbasa karon nagpunting ka nato nga pagpadayag sa atong pagtuo, sundo nato ang pamaagi ni Kristo nga mao, firm, and gentle. Ato baguhon karon na atong pagtuo. Nagato ako sa Dios nga Amahan, magkagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak kabugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misakas sa langit, nagalingkod sa tuo sa Amahan, nga magkagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa Dios sa mga buhi nga ang atong paglaom diha sa iyang gugma ug kamatinud-anon dili unta mapakyas. Atong ibungat ang atong pagsalig ug muingon kita, Ginoo, pataling hugi ang among pagampo.
Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa tibuok simbahan, nga dili unta kini mabahin-bahin, apan maghiusa sa pagpanalipod sa dignidad ug kabililhon sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa mga opisyales sa atong gobyerno, nga makita diha sa ilang kinabuhi, ilabi na sa ilang pagpangalagad sa katawhan, ang pagtuo nga ilang gihuptan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa mga magtiayon nga gihiusa sa sakramento sa kaminyoon, nga mamahimo sila kanunay nga buhing saksi sa gugma sa Dios nga andam mo sakripisyo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, Talinghugi ang among pag-ampo. Alang sa mga nahiagom sa lisod nga pagsulay, ang mga masakiton, kadtong nawad-an sa trabaho, ug mga biktima sa kalamidad, nga makasugakod unta gihapon sila, uban sa pagtuo, sa gahom, sa gugma sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo Camumot ug si Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Pauline family, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa mga nangamatay, ilabad na kadtong gipanglutos tungod sa ilang pagtuo kang Kristo, nga magkauban na nila sa hingpit ang nabanhawng Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Mag-ampo kita karon nga unta masungpo na sa hingpit ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluluyon ug mapuangurong amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami.
San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ginoong Dios, ipamatuod ka namo nga dili ka mahanaw ning kalibutan apan sa kanunay mahigugma ug mualima kanamo. Ug samtang nagalaom kami sa imong hingpit nga kalipay, ihatag usab kanamo ang kamatinud-anon sa paghimo ning kalibutan nga maayong puy-an, isip timaan sa kalipay nga nagahulat kanamo. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer. Fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Blessed be God forever. Amen. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Blessed be God forever. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang akog inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. O Dios nga maluluyon, dinhi ni Eucharistia, gisangyaw namo ang kamatayon sa Ginoo. Dawatang mga gasa nga mong gihalad, ug tabangi kami sa pagsunod kaniya uban sa gugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay iya kining katingalahang buhat nga pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, gitawag kami gikan sa yugo sa sala ug sa kamatayon nganha ni anang himaya. Tungod niini, ginganlan kami karon nga piniling kaliwat harianon nga mga pari, lungsod nga balaan ug katawhan nga iyang kaugalingon aron among isangyaw sa tanang dapit ang kagahuman nimo nga nagtawag kanamo gikan sa kangitngit nganha sa matahom mo nga kahayag. Ubusa, uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa pagkaon.
Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugian alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo ngayon lang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabangaw, si Kristo bumalik, bumalik Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, Midifil ug Robin iyang mga kaabag nga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan. Himoa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Giyatagan na kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
langit. Sa matatanaw, ihatag ka na mo, larong adlaw, o pasaylo kami sa among mga sala. Mayroon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. O pili mo kami, ituya sa kaslay. Hinunuan-luwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay inuman ang ingarian, ang lahong ug ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, natagay kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Panagdayon. Peace be with you. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi.
Gihangot ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nagpasalamat kami kanimo, tungod sa kalanon nga imong gihatag kanamo. Pinaagi sa imong espiritu, baskuga dinhi kanamo ang imong kinabuhi, ug himuha nga magmakanunayon kami sa pagalagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa masakiton, langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hariban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang responso alang sa mga minatay. Ayaw hinumdumi ang among mga sala o Ginoo. Sa imong pag-anhi aron hukman pinaagi sa kalayo ang kalibutan. Sa imong pananaw tultuli ang among dalan o Ginoo among Dios. Sa imong pag-anhi aron hukman pinaagi sa kalayo ang kalibutan. Pahulay nga dayon ni hatag kanila o Ginoo ug ang kahayag nga walay pagkapalong mudan-ag unta kanila. Sa imong pag-anhi aron hukman pinaagi sa kalayo ang kalibutan. Ginoo maluoy ka. Ginoo maluoy ka. Kristo maluoy ka. Kristo maluoy ka. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Mobot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang iyong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Agkalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Hinunualuwas kami sa dautan. Gikan sa ganghaan sa impyerno, Luwasa ang ilang kalag o Ginoo. mopahulay unta sila sa kalinaw. Amen. O Ginoo dungga ang among pagampo. Ug padangatang among pagtuaw nganha kanimo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Magampo kita. Ginoo, sa imong presensya dawata ang imong mga anak, kinsa imong gitawag gikan ni ining kinabuhia. Badbari sila sa mga gapo sa sala. Bendisyonis sa walay katapusang kahayag ug kalinaw, ug dadaa ngadto sa kinabuhing dayon. Uban sa imong mga santos liya sa imaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag walay pagkapalong mudan ang unta kanila. Mopahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Ang ilang kalago nga kalag sa tanang magtutuong nangamatay. Pinaagi sa kaluoy sa Dios mopahulay unta sa kalinaw. Amen. May isuon ni ining bahina tuguti ako sa pagpaabot sa atong mga pasalamat sa tanan nga ning tabang aron atong mahatod kining santos nga Eucharistia sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay. Daghang salamat sa atong Mass Presider, si Reverend Father Alberto D. Cabag, Jr., ang Human Resource Development Coordinator sa Academia de San Jose sa Mandaue. Sa atong mga lectors, choir ug technical crew, ug kaniyong tanan, daghan kayong salamat. Alang natong gustong mohatag donasyon, palihog, ideposito lang kini sa Security Bank. Ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181-00551-6001. Daghang salamat. O gidapit gihapon namo kamo sa pagbisita sa Paul Lines Media Center aron dili na kamo mahasol sa pagpangita og mga regalo karong Pasko. Among isugyot kining libro
gospel power, nga makahatag ka natog dugang kadasig ug kusog. Ang pulong sa Dios giya sa atong inadlaw-adlaw nga panaw sa tibok tuig 2023. Alang sa dugang kasayuran, palihog, bisita o tawag lang sa Paul Lines Media Center. Andam kami nga moalagad kaninyo. Ug sa makausap pa, daghan kayong salamat ug malipayong adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahong sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Nahala nami sa dadaang kalinaw ni Kristo. Give thanks to the Lord and exalt His name. Give thanks to the Lord and sing songs of praise. Shout with one voice.